uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isinggit, ang ginulabing hinggit, dahigon ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw, umulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kaayuhan sa mga masakiton sa tibuok kalibutan, masakiton sa lawas o masakiton sa espiritu. Labi na gitong na ay mga depressions kay haron mahatagan sila kalinaw sa ilang kinabuhi. Ang ato sang mga leaders sa atong mga kanasuran, labi na din sa atong nasod, magpakabanaon ta sa pag-atiman sa mga tao nga adunay tinuod gyud nga mga panginahanglan sa ilang kinabuhi karon ang nanaglisod natong mga kaigsuonan. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors, sila nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit aning atong mga slots aron matuman ang atong mga proyekto. Hatagan unta sila sa Ginoo sa kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, nga nagdumala ka sa langit ug sa yuta, patalinghogi nga maluluyon ang mga pangaliya sa imong katawhan ug itugot ang imong kalinaw sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Si Melkisedek, hari sa Salim, ug pari sa labing halangdong Dios, sa pagbalik ni Abraham gikan sa gubat, diin napatay niya ang mga hari, gisugat siya ni Melkisedek o gipanalanginan. Gihatagan siya ni Abraham sa ikapulo sa tanan nga iyaha. Ang unang kahulugan sa ngalan ni Melkisedek mao hari sa katarong. Ug tungod kay hari man siya sa Salim, nagkahulugan usab ang iyang ngalan ug hari sa kalinaw. Walay nasulat bahin sa amahan o inahan ni Melkisedek o bisan kinsa sa iyang mga katigulangan.
Ni may nasulat mahitungod sa iyang pagkatao o pagkamatay. Sama siya sa anak sa Dios, nga pari hangtod sa kahangturan. Kini misamot katinaw, sa diha nga mitungha ang laing pari, nga sama kang Melkisedek. Wala siya mahimong pari, sumala sa mga kasuguan o kalagdaan sa mga tao, kundili pinaagi sa gahom sa usa ka kinabuhi nga walay katapusan. Kay ang kasulatan nag-ingon, mahimo ikawng pari hangtod sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ang Ginoo nag-ingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo, hangtod akong himuon ang imong mga kaaway, nga tumbanan sa imong mga tiil. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ang sitro sa imong gahom, ibakyaw sa Ginoo, gikan sa Siyon. Paghari diha sa taliwala, sa imong mga kaaway. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Imo ang harianong gahom sa adlaw sa imong pagkatao, diha sa balaan nga kasanag, sa wala pa ang kabugason sa masayamog, gianak ko ikaw. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya mibalik si Jesus sa sinaguga ug didto'y tawo nga kuyos og kamot. May mga tao usab didto nga naniid pag-ayo kung ayuhon ba ni Jesus ang tao sa adlawng igpapahulay aron aduna sila'y ikasumbong batok kaniya. Si Jesus miingon sa tao nga kuyos og kamot, duol nga ri sa atubangan. Unya iyang gipangutana ang mga tao unsa bay gitugot sa atong balaod nga angay buhaton sa adlawng igpapahulay, ang pagtabang ba o ang pagdaot, ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay. Apan wala sila motubag, tungod niini naglagot si Jesus samtang nagtan-aw kanila, apan nasubo usab siya tungod sa ilang pagkasayop o pagkagahig ulo. Unya iyang giingnan ang tao, ituyod ang imong kamot. Gituyod sa tao ang iyang kamot ug naayo kini. Busa nanggula sa sinaguga ang mga Pariseo ug nakikita dayon sa mga sakop sa pundok ni Herodes ug ilang gilaraw ang pagpatay kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Gihisgutan ang pagkapari ni Jesus nga pariha sa pagkapari ni Melkisedek. Si Melkisedek matud pa sa unang pagbasa nitungha rato siya nga dili gikan sa tawhanon nga gahom. Nya nawara sa to siya dili tungod kay gipahunong siya sa tawhanon nga otoridad. Muna nga gitawag to siya pari nga gikas Ginoo. Nya panahon hitabo ni panahon ni Abraham. Pag-abot ni Kristo, way laing pari nga mahuna-hunaan nga masumpay sa pagkapari ni Kristo, mao si Melkisedek. Ang pagkapari nga dili na gyud mawagtang, mura ba og indelible mark, dili mawagtang. Karon kining among pagkapari nga giordinahan dinis atong Catholic Church, gitawag sad mi og pari hangtod sa kahangturan. Okay ra ninyo magpari ko hangtod sa kahangturan? Ha? Di pwede og hudongon ko ni akong pagkapari sunod tuig. Pwede man may mo retire sa among active na pagkapari. Gani ako na naman ko'y plano nga o pananglitan buhion pa kos Ginoo niya. Ang aning among assignment 6 years man eh. Og tagaan pa kog laing assignment nga 6 years, next pagyod og pananglitag buhi pa ko, dili na ko mudawat og assignment, mo retire na ko isip active priest. Pero hangtod pagkamatay pari ra gyud ko. Dihen ni komedya nako, may bitaw pa der mo retire ka kay by that time mga 68 years old ka or 67, pwede pa ka magminyo. Naku, dili pwede oy. Pari magyapon ko, di lang ko mo active nga assign pa ko parokya. Ay gusto ko nga mo relax na kana bang magpuyo na lang ta nga ordinaryo. Pero ang pagkapari hangtod ginas kamatayon. Bisan pagani ka ng ubang mga pari nga naminyo kay kuan ba murag nasa sila nahuna-hunaan giordinahan na unya naminyo
sa ato anang perspective sa simbahan, pari gyapon na siya. Dili na lang matagaan og official nga function sa atong simbahan, pero in the real sense, pari gyapon na siya. Mao na siya, pari hangtod sa kahangturan. Unsa may hinungdan na ang pari, importante man nga dili gyud siya mo hupas o dili siya mo expire ang pagkapari sa mas pagkapari ni Kristo. Ang pari manggod, ang iyagyong unang buhat mao ang pagluwas sa kalag o pagluwas sa tao. Kana bang pinaagi sa iyang pagampo o pagsakripisyo, mahatagan o kaluwasan ang tao. Mo nang dinhi sa simbahan, niya ang mga sakramento nga makaluwas gikan sa bunyag hangtod gyud sa paghilog sa masakiton. Ang makabuhat ana ang pari ra nga giordinahan. Unya ron pananglitan og naa dihay luwasonon, niya natug ko, niya pukaon ko, maingon ko, pabalika lang ugma. Dan hiluganan ba or bisan gusto mo kumpisal, ana kay hapit na gid siya mamatay. Di atong pakumpisalon aron mamatay dayon nga luwas. So mo ang among pagkapari 24/7. Pero mo kinahanglan sa tamo pahuway. Pero dili na pasabot nga ni pahuway ang pari. Kung madapag arrange nga pwede ugma na lang na. Pwede ra. Sige, ugma. Pero di gyud mi angay ako isip pari, di gyud ko angay nga mobalibad. Pwede lang kumuhangyo. Pader na ihiluganan niya alas 12 na sa gabi Kung sama naglisod na ginagmayo, awa pa man pader naglungag pa ganito. Ugma na lang tingali ay lang sa karon. Ano ba? Di usag kausag gidali-dali ko, gidali-dali. Pader adto agyod kay hapit na gyud kuno. Ana, di ngadto nako. Sus, ang naghuna-huna raday nga hapit na ang asawa, tiguang nasad. Pag abot nako dito ang bana nga masakiton, di man magpahilog. Gahigda na, diyan ang pari. Ana, mutakilid bitaw, ni bukot sa habol. Wan agyod, mutagad na ako. Gahuwat kong 30 minutos o kanus agyod mutakilid og balik. Di mangin siya. Sige ang sangbit na dugay. Sige pader, kana ganing amo lang o sa ning kumbinsihon. Kasurok yus akong dugo. Gisikreto na kong tawag ingko, nganong gidali-dali man ko ninyo? Wa din na ninyo sabuta daan ang masakiton. Siya, wa pader kay wa man gina siya simba-simba, amo na lang sa da pader basin bagmadaba kung naanagyud ang pari. Ayaw sa ginanaa, no? Respeto sad ang pari. Ayaw sad og gamita ang pari para lang sa imong kaugalingong katagbawan. Ana, ikaw ang ba i-arrange gyud maayo. Mo na ang respeto sad ni Abraham ni Melchizedek. Super sad. Si Abraham nagiilang hari sa iyang tribo, mihalad ngadto sa pari. Pasabot tagai sad ang pari og taas nga dungog. Sama nga si Kristo tagaan sad natog taas nga dungog. Mo ni kining atong misa, natin mingon ako, pader, ikaw ba magmisa ka? Bisag, jutay kang tao, taas mangyapong kag humili. Inako, ang misa manggod para nako, kuan ginasya, kanunay ginasyang special. Kay ang akong ikaatubang diha, ang pari nga way katapusan, nga mao si Kristo, ang akong girepresentahan, ang pari nga way katapusan, nga mao si Kristo. Munang maningkamot kita nga dinis atong misa bisan kadang tawag nila ordinary days ato yung himuan og special nga pag alagad ana isipari sad labi na karon nga murag na kuan ko na sikat-sikat sa social media daghan na yung mangandoy nga mumisa ko ya nimisa ko kausa nako niya sa gining mga pagsulay ba
Formal gito nga misa kay gipadad-an gyud kog suwat sa ilang parish priest nga ako'y mumisa aning adlaw anang orasa. Aparte sa nakong pangandam, pag abot sa nako dito naa say mga concelebrants daghan ang sakristan i-orient yun ko nako nindot ning ila na kay preparado kayo naagi specific nga basement nga ipasulob nya mo aksyon ang takogsod ay sa pader kuwangan pag 2 minutos nako nindot ani nila kana ganing kanjud ba fathers ana gid ang sakristan nga mo'y mag-assist ba fathers kana ganing 2 minutos na lang ha nako nindot aning simbahana kay preparado jud kay ba pagbagting na kay nitatak na yung oras pagsud wa bitay ni kantang choir daghan kay mi dito kung celebrated mas why choir nga ni kanta lami agyong ipangasaba noon di ba part manas misa ang choir why choir nya pag-abot na kusloyo pag humanas misa nangutana kus katong ni assist nako to nganong wa may choir ingon din siya ordinary day manggodron pader ordinary mass manggodron pader sa akong unahuna na kung ako pa'y parish priest dinhi gisuspenso na nako ang tanang choir o kinsa tong in charge sa choir taktak ka automatic nangimbitar kog pare nagkonselebrate ang mga pare nya imong gitratar nga ordinary day kinsa kang choir ka taktak kun tikag automatic ug mahitabo na dinhi sa ato mangimbitar kog pare nya ang choir nga in charge mingon di lang kong kanta ordinary day man na labi nagmingon ordinary ra man nga misa ana na nagyug balik dire taktakon tagyug ka wa ka maghuna-huna nga nangimbitar kog pare dili ni taga-ato nya naa pag ni apil nga may rabantag jutay more than 10 ka mga concelebrants nya human na paginang sakristan nga magsigig diktar nato og unsang orasa mosud unsay basement isulob unya ra di ay ang choir di ay moingon ra ordinary mass man na ordinary schedule naman na ingon din sakristan sorry kay pader sorry kayo nako dong klaro halang yan ninyo sunod dong kay mura mag wa ko kauyon por tinatong kunuhang pangandam nya ang resulta ra di ay wa ray mo kanta ana maura sad na ang gibati ni Kristo ingon siya purti natong pangandam aning adlaw igpapahulay aron jud kunuhay atong i-honor ang adlaw igpapahulay ni ay taong masakiton kuyos og kamot dugay na ni sad siya nga gustong mo apil sa atong activity sa adlaw ipapahulay pero kuwangan ang iyang pagpractice kay masakiton siya dili na to ayuhon tungod lang kay adlaw ipapahulay hay may mas unahon nato ang paghimo sa selebrasyon nga kitay nakauyon o ang paghatag og kaayuhan sa nanginahanglan ang Ginoo mga igsoon number 1 gid niya the needs of others. Second, the need of myself. Secondary running atong self compared to others. Sige, lingya imong tupad. Lingya ba imong tupad? Ingna, sugot ka. Ingna ba? Sugot ka, alagaran ti ka. Ayun na ka no. Ayun na, sugot ka, ako kang alagaran. Nyagdigay siya mosugot ay pamugos nga mamugos man ka nga siya may important buang ka di ko paalagad nimo ay pamugos pareha sa anang asawa nya mo alagad ka sa imong bana pero ang imong bana masuko nga imong alagaran ayaw pamugos kay basig ang iyang gusto mo alagad niya ang silingan di ba kay priority man nimo ang kalipay sa others ayaw gipamugos ang imong kaugalingon ana
Nya kamo di mo mamugos, kamo mga ginikanan, pananglitan ang inyong alagaran, ang inyong mga anak. Nya ang inyong mga anak gusto nga dili magpaalagad ninyo, ayaw lang sad mo pamugos, magyaw-yaw man sad mo. Iandam lang ang imong kaugalingon, ingna lang kung saan ka masaya, suportahan takan. Ano? Saan? Okay mo na? Nya iniingon ako nga nagpatambag, Pader, gusto biya jud ako magkahiusa mis akong pamilya. Sila may dili gusto nako, Pader. Unsa may akong buhaton? Nagtinarong man unta ko, Pader. Nganong ila man jud kong i-reject? Murag bana man ting ito siya. Nya nagkasinabot iya mga anak ug ang iyang asawa nga dili na siya dawaton. O man siya musulti og unsa gi tinuod nga rason. Pero matod pa niya gusto kita siya makikhiusa. Nya di na mo kuno siya dawaton. Inako, dawata lang sila nga wa mo dawat nimo. Nindot no? Dawata sila nga wa mo dawat nimo. Ug hangtod ka mamatay, pabiling buutan nga sakop sa inyong pamilya, bisan pa man dili na ka makaduol nila. Pero sila ibutang kanunay sa kasing-kasing. Nako, naamang na Brad, ang relationship nga tinud-anay naanas kasing-kasing. Niya ang tanawon sa Ginoo ang kasing-kasing. Higugma lang sila nga wa mahigugma nimo. Moabot rang panahon mudot ng imong gugma ngadto nila kay nganuman dad-o na ni Kristo ang imong gugma ngadto sa ilang kasing-kasing. Kay si Kristo magtan-aw man sa atong panginahanglan, labi na jud maghilak na ka, nya wa kanila dawata, nya ikaw naghilak na ka, nya naa lang gyapon nimo ang paghigugma nila. Ang Ginoo nga nagtan-aw ana di siya makatugot nga magpabili na. Moabot yung panahon nga iya kang tagaan sa kalipay. Diya sa tuybana nga wa natagdas asawa, buwagan, kay bawo masaghain ka puyo. Akong giingnan, adto adito sa balay, nyag dili ka tagdon, ayaw uli. Asawa mo na nimo, ay jog uli. Ni siya niya, Pader, ang akong kaon, ako ay kaon. Diha lang jud ka ba sa pultahan ba ka or sa gawa sa balay, ipakita gyud na muunong kaniya. Abot siya alas 4, wa jud kuno mo gawas. Sige panugon sa ilang tingitong anak, papulian na ng panuway, papulian ng yawang dako. Adi magi siya mouli, ni abot na jud kuno og alas 11 gabi. Mingaw na kayong palibot, wa gi siya mouli. Pagka alas 12 kuno, ning abli ang pultahan, ni gawas ang iyang asawa og ningon, unsa man magpakamatay ka diyang buanga ka, nung naman ka dis gawas, so dire. So din dito, namingaw din kinabuhi. Buang ning asawa, sige ting tugli-ili og mugawas bagyo niya. Kinsa bagoy di maluoy ana nga tuwa galingkod. Sukad pa alas 4 sa kadlawon, alas 12 na sa gabi. Ang kumausad na ang Ginoo, naaragid siya galingkod sa atong tupad, naghuwat siya kanus-an nimo siya hangyoon og dawaton, aron iya tang patagamtamon sa iyang kaayo. Diya sa kausa sa una nga ako ning istorya ninyo no nga gikalitan lang kog biya sa akong uyab. Nya wan agid mo tagad ba nya nakig-uyab bating ituglain siya kig-uli sa iyang ex. Nya mao tong ako gahuwat jud ko nga iya kong sultihan nga buwag nami. Wa magi siya mosulti, niingon dai ko sa akong kaugalingon, kung dili ko niya personalon og sulti nga buwag nami, siya lang gyapoy akong uyab, Lord. Pero gahilak ko, ingon ko nga magpabilin kong buutang uyab sa akong nayabag na uyab. Og tuod man, nagkauli ra gid mi, yaks. Nindot nindot paminahon. Ano ba? Pero agi jog hilak-hilak. Hilak ba? Hilaki lang. Ana, ang Ginoo kakita man ana, nya iya ra man ang ipadadon ditong imong mga panginahanglan. Mo na ingos Kristo unsa may maayong buhaton sa adlaw ipapahulay, ang pagdaot ba o ang pagtabang? Ang pagtabang. Nya kay pagtabang man kita sad nga nahibaw nga atong gisimba mao ang hari, ang pari
nga dili mo undang og tabang, mo relax lang ta. Relax lang. Tabangan datas Ginoo ug ihatag niya ang the best para nato. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, giluwas kita ni Kristo gikan sa atong kasalanan. Malaumon kitang muduol kaniya sa pag-ingon, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga tinguhaon sa simbahan, ag paglingkawas sa katawhan, gikan sa bisan unsang butang, nga nahimong babag sa pagmantala sa Ebanghelyo, ngadto sa katawhan ni ining panahona, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga hatagan sa Ginoo og paglaom, og dasigon ang gigutom nga kalibutan, nga sa dili makaangayong paagi, gihikawan og pagkaon, bisti og kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga matuuhon sa tanang dapit, maantigong mubati sa uban, sa kinasingkasing gayod, ug mubuhat sa angay, isip mga anak sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga magpakita kitag pagtagad alang kanila nga nanag-antos, sa ingon, mugaan ang ilang mga palasonon, ug magtabang kanila aron padayon silang mosalig sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og laing-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, og mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay o ang mga nagsubo sa ilang pagtaliwan, makakitag paglaom ug kahupayan, diha sa nabanawng Jesus, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Mahigugmaong Dios, pinaagi sa imong balaang espiritu, imo kaming giluwas. Ihatag kanamo ang among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mungkuman, sa gupaug santusan. Kining pano, kining vino, ginaman sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bukas among pangalian, ihatag na kanamo, ulangit ug kamay. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan.
O Ginoo, itugot kanamo nga magkanunay kami pagkalawat ingon sa angay, kay sa matag sa ulog namo nining Eucharistia imong gipadayon ang buhat sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ag imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagalaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinuluang luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahurugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat
O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He is my friend, a man near to God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Mag-ampo kita. Hup nga kami Ginoo sa espiritu sa imong gugma aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langitnon imong himuon nga managhiusa sa usa ka gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kaluwasan, divine salvation. Ya mahitabo ra ni kon sama ni Kristo mahimo sa tang mga pari ngadto sa uban nga ngatong hunahunaon kanunay ang kaayuhan sa atong isig katao dili ang atong kaugalingon. Salamat sa naghunahuna sa atong kaayuhan dinhi ug nagpadayon sa pagpamalit og mga slots. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbento, ang atong halin iabot nag 49,109 ka slots, na apay 10,891 ka slots nga available. Tag 500 pesos per slot. Nya doon na ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, 389 na sad ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Yang atong special slot para aning atong pista senior dinhi sa atong parokya, kining Santo Niño's Healing Gift or is in HG nga slot, ang atong halin iabot nag 23,527 ka slots, na apay 16,473 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Na tuntang ato ning paspasag palit October is February 1 ang atong pagpamaligya niini. Ang ato sang challenge ani is 25 slot challenge nga tag 2,500, niabot na sad og 341 ka 25 slot challenge ang atong nadawat. Atong pakpakan ang tanang namalit. Salamat kayo. Praise the Lord. Nya ang atong novena masses para sa atong pista senior dinhi magsugod na ugmang adlaw, 23 sa January. So natay minor novena mass inig kabuntag alas 6 og ang major novena mass inig alas 6 sa gabi. Nya human sa
Ugma sa alas 6 sa gabi natay motorcade libot sa atong teritoryo sa parokya. Auhag na ko ang tanan mga parishioners mo ni atong opening salvo mag motorcade ta niya ang gikan sa pizza 24 hangtod sa pizza 30 ang atong buhaton motorcade padong sa mga specific nga kapilya mo bisita tag mga kapilya mga 5 ngadto 6 ka kapilya kada gabi kada na human sad sa alas 6 gyapon nga novena mass ni ka-31 mao ang atong grand motorcade. Giauhag na ginato ang tanang mga chapels, mga organizations, mukuyog ta sa atong grand motorcade, kuyog sa atong Santo Niño. Nya ini ka February 1, mao na to ang atong sinolog festivities. Pagasugda na siya og misa 1:30 sa hapon, prosesyon og dance, street dancing sa alas 3 sa hapon. Niya ang sinolog showdown magsugod sa mga alas 6 sa gabi anha dia sa atong grounds. Iampo lang nato, maayo ang panahon, maayo ang sitwasyon. Niya ang ato sang mga pilgrims, ato naman ang gi-arrange na may program, padayon lang mo sa pag-observe ni ana. So ang atong prosesyon sa San Vicente Ferrer kanang kada Huwebes ato lang usang ihunong kay naamantay novena mass o motorcade. So, tanawa lang niya sa atong program na atong tarpaulin, ana ba katong tarpaulin sa gawas niya sa atong program na atong i-post din sa atong social media. Nya padayon sad mog support sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod mga 17,000 ka subscribers. Nya padayon na ang pag view, like, share o pag subscribe gawas nga makaton tag padayon sa atong mga pamalandong sa atong mga misa o homilia makatabang sad mo sa atong parokya paghatag o gamayng income alang sa atong mga charitable expenses. Unya makalikay sa scammers kay anhi man nato dinhi ipakita ang atong official nga mga informasyon panahon sa pagkanta sa offertory song o sa final song panahon sa atong online mass. So monitora lang na ninyo aron dili mo madala sa mga scammers. Yang ato sang official nga Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagambahan kita karon mga anak sa Dios, nabulan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak ug Espiritu Santo karon ug sa gihapon atong pagsimba